Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Mommy Dudes. So for today's video, magluto ta og tortang tamban. Kay barato makay ang tamban karon tag 25 pesos na ang kilo. So nagpalit may kaganina og 2 ka kilo. So among nabayaran is 50 pesos. Then I decided na himon siya og tortang tamban. So sugdan na nato. So, first, limpyuhan sa nato ang atong isda. Then, kwaon nato ang iyahang unod. Kailangan wala siya bukog. So, kailangan ihanin na din siya. So, pag ana, ready na din nato ang atong ahos, sibuyas, itlog ug sibuyas dahunan. Then, ang crispy joy nato na spicy. Dayon, ready na din nato ang atong kalayo. So, kaya na-prepare naman nato ang atong kalayo. So, ato na po i-prepare ang mga sagol para sa atong tortang tamban. So, una natong ibutang ang sibuyas. Then, sunod din ana ang iyahang ka-love team nga si Ahos. Kaya mo, magina sila ang partner, si Ahos at ang sibuyas. So, syempre, sa relasyon, di yun mawala ang third party. So, naa si sibuyas dahonan. So, optional na siya guys ha. Kung butangan ba ninyo og sibuyas dahon or dili. So, para sa ako, gibutangan lang nako siya para na mga etchos-etchos gamay. No? So, sunod ana, butangan din nato siya og itlog. So, 2 ka itlog ang akong gibutang para igo-igo lang ang kuan. Dili ka siya ingon nga basa. Nang sakto-sakto lang gid bitaw. Then, crispy joy spicy ang akong gigamit kay para halang-halang pod gamay ang ato ang tortang tamban. Kay kung para lang sa ako ni siya guys ha, nga kay kung dili magud siya may spicy ang gamiton, medyo dali ra ka bidlion. So ana ra na siya. So muna spicy akong gigamit para dili na kay siya tantong kuan ba sumo kanon. So pag nabutang na nimo tanan ng ingredients, imo din na siyang i-mix. So, nga naragig ka simple lutuon ang tortang tamban, no? So, ana na siya. Pag brown na siya, imo na din na siyang balihon. Then, pag magbali, haonon, then that's it. Ready to serve na.